sa Diyos guys, busy gyapon. Ito guys, may gapon, ting di punta guys, pero wala may nag-di-off, wala may pa-di-off pa sa pare, kay cancel among di-off. Balik, 2 days, 2 weeks, cancel na di-off kay tungkol sa ka-busy guys, di matabang. Ito guys, gapon, duty may gapon, then busy kayo ihap sa mga yapunon, then resibo siya karon po guys, medyo busy gamay kay daghang record nunod guys, ka-record nahuman akong record sa mga nangamatay siya. Ang plano na pong i-record guys ang mga ibunyakan dahil mas baptism atong pangbispiras atong April 9. So karon ali siguro mag relax mag-record ko sa mga ipabunyagan guys. Karon mga uni guys ako sinira to sa second floor kay namagoy mga salit-salit guys. So ako na bawon ano na po saka dito guys. Ito ko sinira siya. Musaka kaon hindi musaka wa. Dito guys ano ko musaka guys. Bata guys video ikapoy pa kay wapat ko ka-recover sa mga kapoy guys niya gani pig-utong ilong parang tungod sa sinus guys so dyan kanang giubo pero di okay ra kang ubo guys kay di wapat ka sakit ang dughan og likod well kanang giubo ko di magpawag og suga sa day guys kay madug na ko saka sa taas sa second floor dyan ang nakong aircon guys kay labi-labig tong nawa mo na nga mong sip-on nagdungan mi sa cashier adi guys medyo nauna gamay ang cashier sa iyang ubog sip-on disunod ko guys ubog sip-on gyapon kung kasi pa ang COVID karon guys COVID na di among gipagbati siya karon kay wala na may COVID mo na guys nga ito ko sa taas kay ito yan guys ikot ilong guys yung usang ginawa sa butang musod sa aircon yung mga ginawa yan guys mga lungkong sa taas pawang sa suga guys sa ito kusina ang suga yung mga ulit sa kusina guys sa kako kay ito pitas 12 kay aron mo magkaon guys relax gamay relax na gamay guys kay marami ito guys kay ano na ko sa taas kay utog na kay relax tayo ikaw magpaluto te, papa na balik mo cellphone? Gaya man. Papalik, mga una ta. Kuratan, punta ng imuhang balon. Oy! Ikaw kisa mo, daw ko man nagmata. Ay, ginoo ko Lord. Yeah, ahak ba ni si Marilyn? Oy! Tinang kuyawa guys, sa ijang balon. Tama guys, yung balon nakurat ko. Abi na kinsay kauban niya nga dako kay mata, dako pag-o. Pastikoy ni si Marilyn. Kisa man na siya. Sa may ngana ng karaktera. Lukiti, jama ko rin kayo, lukiti. Di man good. Taka man ka, oy, si kuan man na, si. Kisa man to ha. Kalimot ko. Pero tinang kurata guys, ingon man yung kauban na rin guys. Oy, pakuratan punta guys. Pastilan ning badzihan ni. Bintana sa tagay sa likod sa kumbinto guys. Nagkahoy. Nagkahoy guys. Diyan na ay kuan.
kawayan. Ngit-ngiti ko guys. Ay, makakabuhi ni si Marilyn. Oy, kami no kinsay dyan kauban na akong mata. Ya, daraga mo ang sudan guys. Naay kuan guys. Litson pakseo. Unja na ay humba. Ug di ay kanang beef laruka. Pagkito mo na ko guys. Haron maghaway pod mo sa mong sudan. Ang beef laruka. Itabunan guys kay nay budag sa nga lagong. Darang ato ang humba nga lami nga humba. Mao ni ang kamamay te. Wow, lami ka dyan nga humba guys. Iganahan ko. Dara ang lechon paksiw. Naunta ninyo guys. Diyan usaw naman yung atuang kuan. Nawa? Na diha? Unsa man na diha? San may kira? Jatis. Wait, playboard? Lalo, si Marilyn, oy. Dapay mo ang laing sudan, mula-mula o si lumpia. Ito ra guys ang mga gamit. Tara. Humba nagpista guys. Ang nahibilin ko ano lang. Piste. Ito joke guys, oy. Unsay nausa? Sinaw. Nausa. Uy, mura lagi kung na dungog. Lagong. Te, unsay sudan ni Padre man adto? Ha? Ya dami Jollibee. Oh, sabay sudan ni. Wala na adyo lagong ti Marilyn oy. Nay lagong naga baras-baras naga tigog lagi. Gatigog. Ay. Kani ba iso na ning Jollibee? Ah, kuan man ni. Kanang shrimp. Dili tayo po guys. Kanang Jollibee ni guys. Simula na rin yung Jollibee. Daghan may sudan guys. Sa mga unta ninyo. Pero pigot lagi ilong guys eh. Muratag nguho mo istorya kay pigot ang ilong. Saidos din ako guys. Hala daghan jud mig sudan guys oh. Sao naman ni pagkaon. Puro na lang kuha na lang atuang kanon, mag riceless ya puros. Di pod wa poy lami no, way sudan aw kanon no. Ligo sa mga hangin dari guys oh, ari si kanpang yo abliman ang sliding door, so hangin na tigot siya ng ilong guys oy, nangimutas ata kung ata guys kay ga kuan ka ng murag katugod kapoy pa palagi wa pa naka-recover sa kapoy guys oy kay padong liwik preparation busy na pang resibo kahuliwik kapoy na after sa huliwik magkamadahaw April 9 Esperas pagka April 10 Fiesta so kapoy pero sige lang guys kay isang kapoy ligaw mampod Ilja mauna dyan di ang amuang yearly nga ginabuhat guys dire, so kung di po ka mga pilapil guys mamiss po di mo ang mga activities dire sa simbahan kay experience ko sa una guys nga sa daga pa ko guys na PYM coordinator ko niya kanang PYM coordinator ko ng eskwela kong college dya ga thesis usahay guys masakripisyo kong thesis
kay ako mag-unahon ang youth. Unahon ako ang activity sa youth. Yeah. Kaloy sa Dios sa kapasar man po. Graduate man po ng college. Then ingabot sa time nga ning-resign ko sa youth coordinator kay dito lagi kong Cebu. Dito na po sa Cebu guys, overlooking man akong gipuy-an gitahay sa Cebu sa Talisay man ko. Maglantaw yung taon ko sa dagat guys nga naay magpadong barko padong sa Bohol. Ingawon ko guys, magahilak ko kay first time lagi po nga nabuwang sa ginikanan nga nilakaw ang trabaho. Migaw guys, oy, nanan bitaw kong sigig apil-apil og mga activity diri sa simbahan. Wala po di bawi guys nga nabalik na po ko diri sa simbahan trabaho. Nabalik na po ko kay